Ang akong pangutana, Pastor, inig human pagkamatay sa usa ka tawo, hukom man, di ba? Okay? Pag human og hukom sa Dios, Pastor, naa ba sila'y butanganan? O Okay. unsa ba ka? Okay, daghang salamat. So, kana imong giingon nga pagkamatay hukom dayon igsuon, dili ingana ang pagtulunan nga sabtan sa Seventh-day Adventist Days bala ang kasulatan. Pagkamatay igsuon, muhulat pa na siya sa mobalik si Jesus Christ. Walay banahon until nga dili makabalik si Jesus Christ. Mismo magani igsuon si David karon, napaman karon sa lubnganan. Okay, atong tanaw na, wala pay tawo nga gihukman karon ug wala pay tawo sad nga gisulutan karon. Mismo si David naa pa sa lubnganan. Buhat Kapitulo 2 sa bersikulo 29. Mga igsuon, sa masaligon ako, magasulti ka ninyo, mahitungod kang David, nga patriarka, nga siya namatay o gilubong, og ang iyang lubong magapabilin paman gani kanato hantod nining adlaw. So imo makita igsoon nga inig ka matay sa tawo igsoon, naa pa na siya sa lubong. Hantod karon si David naa pa sa lubong. Okay? Mismo si Lazarus, kung imong tan-awon ang John 11, pagkamatay ni Lazarus, wala diretso makabisita si Ginoong Hesus igsoon sa kang Lazarus sa iyang pagkamatay, mo manggani nga miduol igsoon si Marta, ngingos Marta, Ginoo, kung napaunta ka dili mamatay ang akong igsoon nga si Lazarus. Unya, pila na kaadlaw igsoon, niabot tag 3 o 4 kaadlaw igsoon nga namatay si Lazarus. Nidahos ba si Lazarus sa langit? Nilaos ba si Lazarus sa imperno? Nilaos ba si Lazarus sa purgatory? Wala. Pagbanhaw ni Jesus Christ, niingon Lazaro, bangon, sumala sa John chapter 11, may bangon si Lazaro. Wala man mingon gani si Lazaro nga Ginoo, pagkahayahin na nako dito sa langit, imo pagyukong gipabalik. So, sa ato pa, ang tao nga namatay igsoon, naapagid na siya sa gitawag nato ulog-lubnganan. Unya, naghulat sa pagbalik ni Jesus Christ nga kining mga nangamatay diha kang Kristo pagabanhawon. Ug kanus man abanhawon igsoon sa iyang pagbalik. Nagingod dinhi sa unang Tesalonica kapitulo 4 bersikulo 16. Matong pa niya dinhi. Kay ang Ginoo gayud mao ang manaog. Wala kabalo biya nga wala pa manaog si Jesus Christ. Kay ang Ginoo gayud mao ang manaog unya gikan sa langit inubanan og singgit sa pagsugo og sa tawag sa punuan sa manulunda og sa tingog sa trumpeta sa Dios ug unya ang nangamatay diha kang Kristo muuna sa pagpamangon. Unsa igsoon? Ang nangamatay diha kang Kristo muuna sa pagpamangon. Meaning to say, hangtod dili ka balik si Jesus Christ, dili to sila mabanhaw. Okay? Nya ikaduha pa gyud. Niya pa gyud. Pinadayag Kapitulo 1, bersikulo 7, nag-ingon ang balaang kasulatan. Okay? Tanawa siya umalabot. Kinsa ning word nga umalabot? Meaning future. Si Jesus Christ umalabot. Tanawa siya umalabot uban sa panganod og makita siya sa tanang mata. Makita siya sa tanang mata. Meaning nga banaw ni si Exxon. Listen man kayo na hunaon nato nga inig kamatay sa tao na something mo gawa sa iyang lawas niya mo adto sa langit. Kubutan niya ang maldito mga sa impyerno. Sa pagbalik ni Jesus Christ, kinsa may ang balikan? Kinsa may ang banhawon nga to na mo sa langit? Lisod man kayo nga, mingon na Jesus Christ dito sa langit. Okay, naanaman mo din kamo mga buutan. Dungan tagnaog dito sa yuta, kay banhawon ta mo. Wala tayo mabasa sa bersikulo sa Biblia niya na. Kung dili mo balik si Jesus Christ, kay ang banhawon ang nangamatay diha kaniya nga mga magtotoo. So, nagpasabot ay igsoon nga ang tanan nga matay karon naa pa sa lubnganan. Wala pay gihukman, wala pay nakaadtog langit, wala pay nakaadtog imperno, wala pay nakaadtog purgatorio, wala pay nakaadtog kintulimbo. Ang tanan nga naa karon sa lubong nagpaabot sa pagbalik ni Jesus Christ. Og inigbalik ni Jesus Christ igsoon, kining atong unod nga madunot or mamatay nga unod, ilisan ni og dili na mamatay. Og kining ato lawas nga madunot, ilisan ni og dili madunot. Og mao kini ang naka-record sa unang Korinto kapitulo 15. Ako basahon. 15 bersikulo 51, nagingon, anay karon, isulti ko kaninyo nga usa ka tinago, dili kitang tanan mga matay, apan kitang tanan mga usab. Sa kalit, sa usa ka pagpamilok, inigtingog na sa katupos ang trompeta, kay ang trompeta pagatingugon, og ang mga patay pagabanhaon, nga may mga lawas nga dili na madunot, og kita mga usab, kay kining lawas nga madunot ra, pagailisan unyag dili na madunot, og kining lawas nga mamatay ra, pagailisan og dili na unya mamatay.
Na ato makita biya ang tanan biya nga matay na biya sa lubnganan mga bitaw nga na ay soko kay kung dili masulbad ang kaso moingon ang soko sige ato nang kauton pagbalik kay ato nga tan-aw na tuon sa hinungdan siyang kamatayon kauton balik minito sinapa diya ang patay. Unya ang Biblia nagingon, banhaw na sila inigbalik ni Christ, unya dili na madunot ang lawas. So sa ato paigsuon, wala pay tawo karon nga nakaadtog langit, wala pay tawo karon nga naa sa impierno, wala pay tawo karon nga naa sa purgatorio, wala pay tawo karon nga sa kuntilimbo. Actually, umasa tayo mabasa nga purgatorio ug kuntilimbo. Gani ang pagtulunan usab sa dako nga simbahan, aduna koy usa ka artikulo nga nabasa nga ginahinay na nila wala ng pagtulon ang kintulimbo kay ambot akin sa masay nag-imbento ng kuntilimbo eh. Pero balik ka ni Maigson ko na kay follow up. Hello, Pastor. Oh, go. Ini guman og kamatay sa tao, Pastor, na abay temporary o investigative judgment. Okay, ini kamatay sa tao na ba kuno'y temporary nga gitawag nantog investigative na judgment. Actually, walay word nga temporary o walay word nga temporary investigative judgment. Naatay mabasa igsuon nga word investigative o nasa tay mabasa ang gitawag og judgment. Kanang word nga investigative judgment igsoon, usa na siya kapagsusi sa record niya ng tao nga gitawag nato og namatay. Mismo magani igsoon ang mga kamatayon sa usa ka tawo dinhi ang Ginoo maghatag magag-imbestigar. For example, kinini sa Henesis, sa dihang gipatay ni Cain si Abel. Unya nangutan na ang Dios, hain si Abel. Ingon siya nga dili ko magbalantay sa akong igsoon. Niingon ang Dios, ang dugo sa imong igsoon mingtuaw kanako. So imo makita adunay investigasyon gihimo ang Dios. Ang Dios nakabalo, gamhanan siya, nahibalo siya sa tanan, pero gusto siya nga gikan sa imong kasing-kasing musultig yug ka. Pare kang Adan. Dibisita si Adan. Nya ang Dios, niingon din ang Dios nga Adan, hain ka. Niingon na si Adan, tubo ako. Ingon ang Dios, mikaon ka ba? Ingon si Adan nga ang babae. Ingon ang Dios, babae, mikaon ka ba? Ang bitin. So, imo makita, unsay but masabot, ang Dios wala mahibalo nga nakasala si Adan. Ang Dios wala mahibalo nga mikaon si Adan. Ang gimo sa Dios is investigation. Naghimo siya, og kanang gitawag na to, og God is a God of justice, my God. Dili siya gusto nga ang tanan nga mga pamaagi maka-question kasi ang mga pamaagi. Mo nang gitawag na to term og investigative judgment, no? Kana nga punto og mapamatudan nato sa balaang kasulatan. Daniel kapitulo 8 bersikulo 13 ug 14. Nag-ingon dinhi atong basahon. Gani kung ato nang i-explain pagayo taas dili maigo ang atong panahon ani, no? Ato lang ni basahon partially kani nga Daniel kapitulo 8 sa iyang bersikulo 14 mo ni gipahayag sa balaang kasulatan. Og siya miingon kanako hangtod sa duruhak libo og tutulok ka gatos ka mga gabii og mga buntag ug unya ang balaang puloy-anan pagalinisan. Kan word nga pagalinisan adunay konsepto balik sa Leviticus 16 igsuon nga gitawag nato Yom Kippur or Day of Atonement nga adunay adlaw sa nga ang taas nga pare mosulod didto sa labing balaan nga dapit og mang ministeryo sa sala sa mga tao og gitawag na siyang antitype og naigitawag nato og type og adunay gitawag nato og antitype ana nga pagahimong sa katapusan nga pare nga mao si Jesus Christ. Ngariin sa 2,300 days or years nagsugod sa gitawag 457 BC igsuon og niundang sa 1844 og that time sa 1844 mo na gitawag og investigative judgment. Gawas kung nakay follow up igsuon padayon. Isa nga, Pastor, ha? Okay, go. Sige. Kining sa Marcos City 19, Pastor, sa lain version nga Bible, kining purging all meats. Unsa man ni nga meats? Mao ba ning mga karne nga mga maugaw o unsay but pasabutan na? Okay, daghang salamat. Kanang word nga meats igsoon nga imong gibasa diha sa Marcos City 19, ang Greek word ana igsoon is broma. Ang word nga broma igsoon wala na gi-refer sa mga hugaw nga mga butang. Ni gi-refer sa mga mananap nga nalitok didto sa Leviticus 11 ug nalitok didto sa Deuteronomy 14. Wala na maghisgot ni ana nga kanang mga gidili. Kay ang word nga broma igsuon meaning food. Kanang word nga food meaning gitugot. Now karon pag ingon dinhi sa Marcos City 19 nga imong giingon. Okay? Ingon sa dinhi 19.
Sanglit dili man kini mosulod sa iyang kasing-kasing kun dili nga naha man lamang sa iyang tiyan ug busa igait sa gawas. Sa ingon ni ana gipahayag nga malinis diay ang tanan kanunon. That is bruma. Tanan kanunon, malinis. Ang pangutana nganong dideklarar man si Ginoong dinhi sa Biblia nga malinis ang tanan kanunon tungod kay gihulagway sa mga Hudiyo nga ang tanan nga mga kanunon basta mukaong ka nga wala manghunaw sa kamot nahugawan na siya. Atong basahon ang Marcos City 1:2. O gitapukan si Jesus sa mga parasiyo o sa pipila ka mga eskriba nga nangabot gikan sa Jerusalem, ilang nakita nga may mga tinun-an niya nga nangaon nga hugaw nga kamot. Sa ato pa wala makahunaw. Okay? Kay ang parasiyo o God o ang tanan nga mga Hudiyo dili man mukaon kung dili pa una siya makapanghunaw pag-ayo sa iyang kamot. Kay hugaw ko ng kamot. Uya kinangaon igsoon. So gikondenar sa mga Hudiyo kay part man na sa ilang salvation. Mo nang ingon si Ginoong Hesus nga tataw nga ang gitawag nato malinis di ang tanan kanunon. Kanang word nga bruma. Malinis siya in the sense walay kalabutan ang seremonyas kung magkaon ka nga wala manghunaw sa kamot, wala na nakapahugaw sa imong gikaon. Kung magisgot ta og seremonyal nga mga espirituhanon. So mao na nga konteksto igsoon, wa na maghisgot og baboy, wa na magisgot og hugaw nga pagkaon nga gisgutan sa Levitico kay bisag asa nimo na basahon nga mga adto ka sa Vines Expository Dictionary, adto ka sa Strong's, ang kahulugan sa word nga bruma gitawag na tog food. O wa magisgot nga ang bruma nga mao kana ang mga butang nga gidili nga gisgutan sa Levitico 11 o ang Deuteronomy 14. Balik kanimo igsoon kung nakay follow up. Pastor, nabatay mabasa, Pastor, nga ang mga balaan mutabang sa ato o ang mga tao mo mutabang sa mga balaan? Ay, walay problema igsoon nga. Kanang word nga balaan igsoon, dili man ang patay ang gitawag na itong balaan na may daghang balaan nga buhi. Ang mga balaan kaniadto dito sa Biblia igsoon, buhi. Pero matingala man ang tarong panahon na igsoon, nga ang mga balaan patay naman. Ano tanaw igsoon ng Biblia? Balik tas Biblia kay usay ang uban yung santos sinonimo na ang balaan og santos. Unya gi-refer nila nga ang santos patay na o katong patay na makatabang hantud ng panahon na. Nga asa man sa Biblia nga ang patay nga mutabang pagid sa mga buhi. Na ako'y nakita nga mga balaan buhi tabangunon pa manggani. Tanaw na to Unang Korinto kapitulo 16 bersikulo 1-2. Og mahitungod sa amot alang sa mga balaan sumala sa akong gitugon ngadto sa iglesia sa Galacia mausab kini ang inyong pagabuhaton. Amot alang sa mga balaan. Mga buhi kani nga gisgutan. Kay kini mga tawhan na igsoon nga mga balaan nga angay mag-amot ang mga tao. Nasdos og sa naunang adlaw sa matag simana ang matag usa kaninyo kinahanglan magagahin ug magatigom sumala sa iyang pag-uswag aron nga inig abot ko diha dili na kinahanglan himuon pa ang pag-amutay ug inagabot ko bisan kinsa nga inyong pagapilion akong paadtuon nga may dalang mga sulat aron sa paghatod sa inyong gasa ngadto sa Jerusalem. So katong mga amot nga gitawag og gasa dalon kato sa mga balaan didto sa Jerusalem, mga buhi. So kanang mga balay dinig ang balaan mo'y gitabangan igsoon, dili kay ang balaan mo'y nagtabang. So igsoon wala sa balaan kasulatan nga kanang patay nga balaan or santos mutabang pa na sa mga buhi. Nga ang mga patay igsoon wa na man ni hibaw-an, no? Wala na siya gibuhat. Kung imo tanaw na Ecclesiastes, atong tanaw ni Ecclesiastes kapitulo 9. Unsaon pagtabang sa balaan nga patay naman na siya. Oh, kung balaan nga patay natanaw na to, Ecclesiastes 9, versikulo 5 og 6. Kay ang mga buhi na sayod nga sila mga matay. Apan ang mga minatay dili mahibalo sa bisan unsa, ni baybalos pa sila tungod kay ang ilang handumanan hikalimtan. Okay? 6. Maingon man ang ilang gugma, mausab ang ilang pagdumot ug ang ilang kasina. So, nalimtan ta na igsoon. Okay, balikan nimo igsoon kun kay follow up. Okay, sakto na, Pastor, nakasabot na kayo. Salamat kayo. Okay, daghan salamat usab.